Busa wala kitay rason nga mukutlo sa atong kinabuhi. Ingon ni ana kanindot nga rason mga kabahakhak, busa dili nato usikan nga atong kinabuhi dis kalibutan tungod kay gasa kini sa Ginoo alang kanato ug angay kini natong pagapahimuslan ug hatagan ug maayong ugma ang atong kinabuhi mga kabahakhak. Sa sinugdanan pa lang sa imuhang kinabuhi mga kabahakhak, anaa ka na sa dakong lumba sa kinabuhi. Unsa man kini nga lumba sa kinabuhi, sa wala pa ka gitisok sa sabakan sa imong inahan, sa imong mama ug papa mga kabahakhak, pagbuto pa lang gikan sa bugan sa imong papa mga kabahakhak, nakiglumba ka na sa pila ka milyon nimong kauban, kakupitensya nga ikaw ang makaangkon sa kinabuhi nga anaa nimo karon mga kabahakhak. Pagbuto gikan sa itlog sa imong amahan, pila ka milyon na ang nag-abang og nakigkupitensya nimo nga ikaw gyud ang makauna sa finishing line nga diin atua didto ang kinabuhi nga naghulat alang kanimo. Busa mga kabahakhak, walay rason nga imong kutlon ang imong kinabuhi tungod kay sa wala pa ka mahimugso ning kalibutana. Minilyon na ang imuhang kakupitensya, minilyon na ang imuhang kontra aron ikaw mo'y makapremyo sa kinabuhi nga anaa nimo karon. Busa atong ampingan ang atong kinabuhi, dili nato kini hatagan og sakit. Unsa man nga mga sakit mga kabahakhak, sakit sa ulo, depression ug uban pa. Ilabi na gyud niya ang mga bisyo mga kabahakhak. Ato kanang biyaan ug atong mumahon ug panggaon ang atong kinabuhi tungod kay gasa kini sa Dios alang kanato. Good morning mga kabahakhak, maayong buntag ug maayong gabi kanatong tanan. Sa tanan natong mga viewers diha, maayong adlaw ug maayong gabi. Kayong tanang salamat sa inyong pagsuporta ug pagsunod sa akong mga vlog. O sa niaging mga vlog na itong mga kabahakhak, naghisgot kita kabahin sa mga kabinyoon, naghisgot kita kabahin sa gugma, naghisgot kita unsay mga naandan sa kabinyoon. Busa karon mga kabahakhak, maghisgot daw sab kita og kinabuhi sa tawo mga kabahakhak. Unsa man kini nga kinabuhi sa tawo nga atong paghisgotan karon mga kabahakhak. Kadtong mga tawo nga nagbigti ang atong isgutan. Anita sa mga joke time mga kabahakhak, nagbigti, no? Babae nagbigti, lalaki nagbigti, bata nagbigti, tigulang nagbigti, ngano man. Mga pangutana, number 1, og lalaki ang nagbigti, kabahakhak, unsay hinungdan? Kay gibulagan og uyab. Ikaduhang rason nganong nagbigti siya mga kabahakhak, ang lalaki kay niburos ang iyang uyab, wa siya gusto is ginikanan siyang uyab. Mao kana ang mga rason mga kabahakhak. Og sa lalom og lintunganay nga mga rason tungod sa dakong problema, depression siyang kaugalingon, mao kana usa sa mga hinungdan ngano ang usa ka tawo makadesisyon og ingon niana nga butang sa iyang kaugalingon mga kabahakhak. Okay, sunod, babae nganong magbigti man. No, nganong aduna man say mga rason sila. Ang babae nagbigti tungod kay human na pod nabigti ang iyahang kuan. No, muna yung mga number 1 nga rason mga kabahakhak, human nabigtian sa iyahang boyfriend ang iyahang kuan, ang iyahang talaba. Nagbigti po siya siyang kaugalingon tungod kay wala na siya balika after sa ilahang gibuhat nga mga kuan-kuan. Busa mga babae din ha, ayaw in taon mo pag pauna-una sa inyong talaba, make sure na kung magpauna mo sa inyong talaba, andam na mong musakripisyo sa inyong kaugalingon. Okay, rason sa maong pagbigti sa babae. Number 1, basen og adunay dakong depression sa kaugalingon diha sulod sa pamilya. Adunay dakong rason ang iyang kaugalingon nganong gusto niya kining kutloon ang iyang kinabuhi tungod kay wala kita tagi pagtugot sa atong labang makakagahom nato kining pagabuhaton ngatong kutloon ang atong kinabuhi nga dili kaugalingong gusto sa atong Ginoo. Okay, aduna may mga bata usab nga magbigti. Okay, number 1 nga rason sa bata nga magbigti babae ug lalaki, depression, bullying, pagpakaulaw sa mga kaubanan sa community or eskwelahan.
Daghan nga mga kaso niini sa mga kabatanunan o mga kabataan nga nagbigti sa ilang kaugalingon diha sa dakong problema, pagpakaulaw o pagyaga-yaga sa iyang mga classmate or mga kaigalaan din sa ilang komunidad. Mao kanay mga number 1 nga rason sa mga kabataan, mga kabaka. Okay, sa tigulang na punta, aduna may mga tigulang babae lalaki nga makadesisyon pag yun niini nga nano sa saktong pangidaron. Tungod ni ana mga kabahakak, mga tigulang nga nagbigti, aduna usab kini mga dagkong rason. Number 1, depression. Mao ginay nag-una, depression, mga problema sa pamilya. Nga naman nga kining maong tao o babae, lalaki nga tigulang nang nagbigti pa man. Nga dol naman unta sila sa kamatayon. Pero wala nila kaabti ang panahon. Wala nila mapaabot ang panahon nga diin sila kutloon ang ilang kinabuhi o kuhaon na sa Ginoo. Tungod kay basin adunay mga rason nga pinakalawom sa ilang kaugalingon. Unsa man ka kini nga mga rason sama sa og lalaki nga tigulang basin og aduna siya kamanyakol no, iyang kaugalingong apo gilabtan nga na aduna man tay mga daghang kaso nga nahitabo ni ana karon. So niabot sa punto nga inana ang iyang nabuhat siyang kaugalingon, nagbigti lang siya tungod sa iyang kaulaw or iyang kaugalingong anak nasuko na niya tungod sa iyang gibuhat sa iyang apo. So yun na no, mga basihan nato sa ato ang istorya mga kabakak tungod kay nakita ng usab nato kini sa palibot og daghan kayo kining nahitabo karon sa tong palibot mga kabakak. So far mga kabakak, wala pa ko'y nakita nga mga babaeng tigulang or wala pa ko'y nadungog no. O basin aduna lang mapano sa akong kaugalingon mismo, wala ko ni makit-i, wala ko ni mahibalo-i na dunay nagbigti. So atong i-explain ng lintunganay nga kahimtang sa maong istorya. Adunay daghan gyud kayong mga rason. Mga number 1 nga rason gyud mao gyud ang depresyon sa kaugalingon. Ilabi na gyud ni anang mga OFW ana sa nagkalain-laing nasod sa tibuok kalibutan no. Mao gyud kasagaran apan dili man pud noon tanan. Aduna mo say daghan diri sa atong dapit sa Pilipinas nga ingon niana nga mga rason. Tungod kay naguna ang mga rason nga depresyon sa kaugalingon. Depresyon o aduna usab kini mga rason nga ila kining gibuhat tungod kay wala na sila kasabot sa dagan sa kalibutan sa naol. O ingon ni ana ba? So dili gyud kini angay natong pagabuhaton sa atong kaugalingon kuno tungod kay wala kita tagig pagtugot sa atong labang makagagahom nga kita mismo mukutlo sa atong kinabuhi. Tungod kay mismo ang atong labang makagagahom lamang ang nasayod kung asa tataman, asa niya taman ihatag ang atong kinabuhi nga din atong gihulman gikan sa atong Ginoo. Busa wala ay rason nga atong pagakutloon ang atong kinabuhi sa sayon lamang na atong desisyon tungod kay wala kitay katungod ni ini. Atong hinumduman mga kabahakak ang usa ka hulmigas kung sila matumban mukamang gayud kini og mamaak. Atong hinumduman ang kahoy binugha mga kabahakak aduna pay tindinse sa 100% aduna pay 1% nga mubalos kini nato mga kabahakak. Busa wala kitay rason nga mukutlo sa atong kinabuhi. Ingon ni ana kanindot nga rason mga kabahakak, busa dili nato usikan nga atong kinabuhi sa kalibutan tungod kay gasa kini sa Ginoo alang kanato og angay kini natong pagapahimuslan og hatagan og maayong ugma ang atong kinabuhi mga kabahakak. Sa sinugdanan pa lang sa imuhang kinabuhi mga kabahakak, anaa ka na sa dakong lumba sa kinabuhi. Unsa man kini nga lumba sa kinabuhi? Sa wala pa ka gitisok sa sabakan sa imong inahan, sa imong mama ug papa mga kabahakak, pagbuto pa lang gikan sa bugan sa imong papa mga kabahakak, nakiglumba ka na sa pila ka milyon nimong kauban, kakupitin siya nga ikaw ang makaangkon sa kinabuhi nga anaa nimo karon mga kabahakak. Pagbuto gikan sa itlog sa imong amahan, pila ka milyon na ang nag-abang og nakigkupitin siya nimo nga ikaw gyud ang makauna sa finishing line nga diin atua didto ang kinabuhi nga naghulat alang kanimo. Busa mga kabakak, walay rason nga imong kutlon ang imong kinabuhi tungod kay sa wala pa ka mahimugso ning kalibutana.
minilyon na ang imuhang kakompetensya, minilyon na ang imuhang kontra, aron ikaw mo'y makapremyo sa kinabuhi nga anaa nimo karon. Busa atong ampingan ng atong kinabuhi, dili nato kini hatagan og sakit. Unsa man nga mga sakit mga kabakak, sakit sa ulo, depression o uban pa. Ilabi na gyud niya ng mga bisyo mga kabakak. Ato kanang biyaan o atong mumahon og panggaon ng atong kinabuhi tungod kay gasa kini sa Dios alang kanato. Busa mga kabakak, kung nakabot ka nini tungura sa ato ang vlog, hinaot nga dili nimo kalimtan pag-like o pag-share ang atong video o i-subscribe ang atong channel mga kabakak o atong Facebook page Bahakhak Official o atong YouTube channel Bahakhak TV. Busa ako nag-ingon kanyang tanan, daghang salamat sa iyong pagsuporta o ginaot nga dili niyo skip ang ads dia alang sa inyong dugang suporta sa ako ang vlog. Thank you very much. Kini si Bahakhak TV, nag-ingon kaninyo ang atong kinabuhi ampingan o dili nato kini hilabtan. Thank you, bye-bye!